Prince of better home. Ang paglaom maghatag kanimo og labing anindot na puloy-anan. Kumusta imo ang panimalay diri sa kalibutan igsuon? Tingali nagapanguskos ka sa imong ulo kay ang imo ang puloy-anan diri sa kalibutan is kagubaon. Nagamay na lang pulos sa hangin, murag matumpag na siya, murag magubak na siya. Tingali imong panimalay katakilid na siya kay kagubaon siya. Tingali mga atok buslot. Tingali, naguna-una ka asa ka kag-budget para i-repair sa imong balay. O tingali, ikaw ba igsuon, nindot ang imong puloy-anan. Ang imong balay kay naka-release tingali. O tingali ang imong balay kay medyo nindot ang mga palamuti. Diya sa sunod sa imong panimalay. Kaya nagtihan, ikaw igsuon. Kanang balaya, na imong nabatulan karon dali sa kalibutan. Dili kanak makatupog sa balay na gihandang sa Ginoo kanimo dito sa langit. Ay ngayon ang balay na yan gihandang dito sa Ginoo na nananaon o kung ako ang tan-awon ang pulong sa Ginoo, klaro kayo hiling sa Ginoo. Sa Juan 14, una ngadto na sa Dios ug sa tres na ingon siya sa balay sa ako amahan adunay daghang mga mansion. Di ba kana balay sa amahan pero may mga mansion. Ubang termino anak may mga lawa. Kung dili pa kini tinuod, dili kung sa kamusultihan ini. Wadto ako aron mag-andam og dapit alang kaninyo. Pagkanindot balaya kay ang mao nga balay mansion ug ang mao nga mansion si Jesus mismo ang tawag nato mag-andam nini, magtukod nini. Siya mismo ang engineer, siya mismo ang architect sa mao nga panimalay. Ug ingon niya, kung ako makaadto na ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mundalik ako pag-usap, aron kuhaon ko kamo, aron magbisan asa ako atuwa usab kamo. Pagkanindot sa mga puloy-anan, wala, ayaw kabalaka igsuon, kung ang imong balay diri sa kalibutan, pag dili ba anindot ang imong panimalay. Ang importante nga sa imuha unyang pagbiya nining kalibutana, mutuyo ka sa kabalay ni si Jesus mismo ang architect, si Jesus mismo ang engineer, si Jesus mismo ang panday, si Jesus mismo ang nagtukot. Pero igala igsuon, ining balaya, si ang lamang kining balaya, kung ikaw makabakon kang Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Dili tanang tao sa kalibutan, sumpihan ko kamo, dili tanang tao sa kalibutan, mutuyo kaning balaya. Kahit sinunan ko kamo, ang Biblia mismo nagtudlo nga adunay langit o adunay impierno. Kung kay adunay may impierno, boto sabot adunay tao na muadto sa impierno. So kung mana dito ako ang kanunay ginasulti, nga pasagbay ko ng imong panimalay diri medyo dili maayo ang ulag-ulag ni ana. Basta importante, nga adunay kay Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya kung mag-unsa man, kung anindot ang imong panimahanan diri sa kalibutan, kung maginig kamatay nilo, impierno mapot ang imong padulungan. Mas maayo na lang nga bahala ang akong balay diri sa kalibutan, daw murag CR kadako basta kay mutuyo ko sa mansion, inigya na ako sa kalibutan. Kaya sa kanunay ako kining kinasulti, ang atong pagpuyo ng kalibutan na lumalapay. Itang tanan, daw mga bisita lamang diri sa kalibutan. Whether you like it or not, iyaan mo kining kalibutan. Isang pagwingon ka nga, na na-inlove na ka ining kalibutan na. Isang pagwingon ka nga, sayang mubiya sa kalibutan, kaya daghan kayo kong mga napundo sa ining kalibutan na, isuon, mubiya gayud ka na ining kalibutan na. Sama sa kong kanunay ginaingon, na kung aduna kayo bisita sa imong panimalay, kanang bisita ha, whether you like it or not, mubiya na sa imong balay, kaya aduna na sa ikaw galingong panimalay. Kita, daw mga bisita lang ining kalibutan na. Sinanan ang gitagal kinabuhi sa tao sa kalibutan, ingon pa ang Salmo Kapitulo 90, na alang sa 70 to 80 years ng tamag tuyo ng kalibutan. Kailan naman ang 80 o 70? Kung puliyagon ka, may makaabot ka 70. Kung medyo maayo ang imuhang panginabuhi, pagpamuyo ng kalibutan, maayo ang imong pagkatunan sa imong lawas, basin maabot ka o 90 o 80 o 100. Pero kanang tanan, Kristiya sa Ginoo. Pero kung ikaw buliyagon, basin 30, 40, 50, 60, patay ka na. Napangutana, kumusta Kristiyan? Andan ka ba? Ano ba sa kalibutan?